nakahibalo mo sakripisyo. Ang kabataan sa una karon nakadungog sa tawag sa kinabuhi. Apan dili kalimtan ug balik-balikon, nga gikan sa inyo nagsugod ang tanan. Ana Corita ug Marciano Laniohan. Inyong gugma maoy pundasyon, among panulondon. Sa inyong mga kamot kami natudluan, nga ang pamilya ug pagtumaw ilig-on nga dalan. Gikan sa gugma ni Ana Corita ug Marciano, mitubo kami nga lig-on ug malig-on. Inyong sakripisyo among kanta, inyong ngalan among dalhon. Hangtod sa kahangturan, salamat Mama ug Papa, kay kamo ang tinud nga panulondon. Ay dewan mautong panahon na Gratify na unta pero yun lang ang eskwela. Anabel bantay mga bata ug kabaw. Ikaw na ang muling kod bisan lisod nga dalan mao. Sa uma sa panulawan, papadili mo muli. Adlaw-adlaw trabaho pero kami nagpangguli. Kabaw sa papalunang pahinong bata pa mi, pero nakakaton nagresponsibilidad ug mga buhi. Ang kabaw ug kabataan, kabaw ni Popoy Mangidunay, anak si Flor sakay, si Tia Carmen kay Bakia pasundon lang pirmi bay. Kabaw na to na si Annabel nagkupot, si Boboy sa likod among kalipay ug suod. Driver mi sa kabaw, mao ang unang ligid, ang among kusog kabaw dili sakyanan modernong rigid. Katawa og singgit sa tukaran nagalingaw, Mga adlaw sa pagkabata nga dili na mabalik karon. panginabuhi si mama nagtanim kamote ug balanghoy. Put-put baligya sa adekor, Mao among kalipay kung mamunga ang bungon. Ako ug Boboy dalhon, sa merkado maligya. uban ng katawa ug alon. Si Manoy scholar nag-eskwela sa Bukidnon, si Manang nanarbaho sa Manila, nagpadayo na ron. Mga tiya sa Bolivar, puisto sa Agdao. Bisan lisod ang panahon, Ang Diyos pirmi maoy maayo. ang kalipay sa kabataan, Manggompra og agbate, manuroy sa adekor, kauban sila dosya. Sinug mga kusog mo lugdo planggana, pagulit kunoton kay maligo pa sa dagat. Muambak sa floating sa Pearl Farm, mao among kalipay nga tinuod. adlaw-adlaw lingaw, bisan walay bahandi. Ang yuta og dagat maoy, among palasyo nga bug-os, simple ra ang kinabuhi. Apan puno sa katawa, Happy life sa una, mao ang among tinuod nga bahandi. Karon nagtubo nami, nakahibalo mo sakripisyo. Ang kabataan sa una, karon nakadungog sa tawag sa kinabuhi. apan dili kalimtan ug balik-balikon, nga gikan sa inyo nagsugod ang tanan. Ana Corita ug Marciano Laniohan, inyong gugma maoy pundasyon, among panulondon. Sa inyong mga kamot kami natudluan, nga ang pamilya ug pagtuo maoy ligong nga dalan. Gikan sa gugma ni Ana Corita ug Marciano, mitubo kami nga ligon ug maligon. Inyong sakripisyo among kanta, inyong ngalan among dalhon.
hangtod sa kahangturan. Salamat, mama ug papa. Kay kamo ang tinuod nga panulondon. Naitintiriwan mo tong panahon na grade 5 na unta. Pero gyundang ang eskwela, Annabel bantay mga bata o kabaw. Ikaw na ang mulingkod bisan lisod nga dalan mao. Sa sa panulawan papadili mi uli. Adlaw-adlaw trabaho pero kami nagpangguli. Kabaw sa sapa, palunang painom, bata pa mi pero nakakatunag responsibilidad ug gugma nga buhi. Ang kabaw ug kabataan, kabaw ni Popoy Mangi. Dunay anak si Flor sakay, si Tia Carmen kay Bakia. Pasundol lang pirmi bay, kabaw na to na si Annabel nagkupot, si Boboy sa likod, among kalipay ug suot. Driver mi sa kabaw, mao ang unang ligid. Ang among kusog kabaw, dili sakyanan, modernong rigid. Katawa og singgit, sa tukaran nagalingaw. Mga adlaw sa pagkabata nga dili na mabalik karon. Si mama nagtanim kamote ug balanghoy, put-put baligya sa adekor, mao among kalipay. Kung mamo nga ang buongon, ako ug Boboy dalhon sa merkado maligya, uban ang katawa ug alon. Si Manoy scholar nag-eskwela sa Bukidnon. Si Mana na narbaho sa Manila nagpadayon aron. Mga tiya sa boulevard, Puisto sa agdao, bisan lisod ang panahon. ang Diyos pirmi mao'y maayo. Ang kalipay sa kabataan, mangumpra ug gagbate, manuroy sa adekor, kauban sila dosya. Ginuge mga kusog mo lugtop langgana, paguli kunoton kay maligo pa sa dagat. Muambak sa floating sa Pearl Farm, mao ang kalipay nga tinuod. Adlaw-adlaw lingaw, bisan walay bahandi. Ang yuta ug dagat, maoy among palasyo nga bugos. Simple ra ang kinabuhi apan puno sa katawa. Happy life sa una, mao ang mong tinuod nga bahandi. Karon nagtubo na mi, nakahibalo mo sakripisyo. Ang kabataan sa una, karon nakadungog sa tawag sa kinabuhi. Apan dili kalimtan ug balik-balikon, nga gikan sa inyo nagsugod ang tanan. Anak ko Rita ug Marciano Laniohan, inyong gugma maoy pundasyon, among panulondon. Sa inyong mga kamot kami natudluan, nga ang pamilya ug pagtumaw ilig-on nga dalan. Gikan sa gugma ni anak ko Rita ug Marciano, mitubo kami nga lig-on ug malig-on. Inyong sakripisyo among kanta, inyong ngalan among dalhon. Hangtod sa kahangturan,